tagna-tagna. So posibleng dili matinuod. But ang atong tun-an ron dili ra tagna-tagna. Kundili ang nagtug-an nato ani ang tag-iya sa kapanahunan. So atong tan-awon sa Isaiah 46, 9 ug 10, ako pong gipaapir na lang gyud ni Karis ang mga verses para makasabay gyud ta. Usahay kay lami man gyud tong ikaw mismo nakabasa pod. So ako pong gibutang kay kinilaging tigos di nakaklaro. Di nakaklaro basa. Bitaw. So tan-aw sa nato dire kinsay accurate o kinsay hingpit nga makatug-an nato mahitungod sa umaabot. Dili tagna-tagna. Kundili perfect gyud nga pagpahibalo nato sa mga umaabot. Now, ingon dire ayaw hikalimte sa Isaiah 46, 9 and 10, ayaw hikalimte ang nangagi, kay ako mao ang Dios ug wala nay laing sama kanako. So kinsay nagsulti ani mismo ang Dios. Verse 10 ingon diha sa sinugdan pagani. Notice this. Nasayran ko na ang katapusan. Oh, sa sinugdan pagani kuno nasayran na niya ang katapusan. Ug nahibaluan ko na ang sangputan bisan kun wala pa mahitabo. Mahibaw na daan ang Lord. Ingon niya, ipahayag ko nga dili gayud mapakyas ang akong plano ug tumanon ko ang tanan kong tuyo. Oh, iyang ipahayag, dili gayud mapakyas ang iyang plano. So naaday plano ang Dios ever since na na-create niya ning kalibutan, na-create niya ning tanan. Ang Dios akip na ang plano sa gitawag nato redemptive plan of God. No? Naning doon ako. Nahadlok si John. So ana diha maigsuon. Ang Dios nagtudlo nato nga nahibalo na siyang daan bisan wala pagani magsugod. Og nahibalo na siya unsay sangputanan sa tanan. So kumingon tag kanang unsa na kay sunod no? Unsa kaning karon nang nahitabo unsa nakasunod? So, gusto ka masayod, basaha ang iyang mga gipadayag. Basaha ang iyang mga gipadayag. Kay walay laing mutug-an nato sa tinuod, dili tagna-tagna, kundili ang Dios nga tag-iya sa tanan. Okay, sa atong pagpadayon, Hebrew 1:12, versikulo 1 ug 2. Sa karaang panahon ang Dios sa makadaghan ug sa nagkalanlaing paagi misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. If you remember last Wednesday, nag-share ko og sa unsang paagi na ipadayag ang Dios ang iyang mga pulong. So, dunay mga gigamit niya mga tao, gipadayagan niya sama ang mga propeta. Nagpadayag ang Dios sa makadaghan og sa nagkalanlaing paagi, misulti sa atong mga katigulangan. Unya karon sa atong panahon in the New Testament, nahunong ba ang kining na-continue ba ang giingon sa Old Testament times? Yes. Dili lang basta-basta propeta lang ang nagsulti ana. Dili lang basta-basta tao lang ang nagsulti ini, kundi mismo ang anak sa Dios, si Jesus. Ingon dira apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato, pinaagi sa iyang anak, pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tibuok kalibutan o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. So pagkanindot no, padayon dahil siya nakikpadayag sa atua, pinaagi sa iyang mga pulong. So atong tan-awon ang mga kahulugan sa mga pipila ka butang. Atong tan-awon diha ang definition sa gitawag natog mystery. Mystery or secret. Mystery or mysteryon. But pasabot mga tinago. No? Mga tinago nga mga butang. So sa Bible, gimension kini sa New Testament ang pulong mystery 28 times.
in the New Testament, 28 ka higayon, gihisgutan kining maong gitawag nato og mystery. Dili na nako kayo masaysay tanan tungod kay di ta human lagi. So ang ako lang diha, usa sa mga tinago nga butang ang ato makatunan nga may ato ron focus of study is the mystery of the rapture. Ingon diha sa 1 Corinthians 15:51, lakto dalan ta didto. 1 Corinthians 15:51 and 52, mao kini ang misteryo, dili misteryo or mystery. Ingon diha, dili ang tanan kanato mamatay, apan kitang tanan kalit nga mga usab. Sama kakalit sa usa ka pagpamilok. Mahitabo kini inigtingog sa katapusang trompeta, kay inigtingog niini ang mga patay banhawon, aron dili na gayud mamatay, o kita mga usab. Sige, mag-practice ta kuno be. Okay. Kaning gitawag og sa usa ka pagpamilok, kana bang atong hulagwayon unsa ka kalit. Kay ingon man diha sa kalit ana mga usab kita. Now, sige, mag-ihap ta. 1, 2, 3, unya, mo, clap mo ka usa. Para di po ta makatog. Okay? Ready? 1, 2, 3. Dugay, dili. Dugay? Kanang mata kuno ninyo na pod. Ikipat. Nga na. Kay, ingo madya in a twinkling of an eye. Di man na mas, di gani na maihap og segundo. Kanang, nga na dayon usang kapag pamilok. So, mo na sa gingon diha sa Bible, this is a mystery. Mysterious, sekreto. Apan sa mga magtutuo, dili na ni siya sekreto. Because God, remember last Wednesday, He is the revealer of secret things. Siya ang tagpadayag sa mga sekreto nga mga butang, even the dream of Nebuchadnezzar, nga wala mosulti si Nebuchadnezzar og unsa, but God, siya ang nag-reveal dito kang Daniel. So ingon diri mga igsuon, mao ni ang sekreto, mao ni tinago, pero karon di na natinago, kay giablihan na sa Ginoo, gihatag na niya ang pagpadayag nga dili na karon nato kini tinago. So mao ni mahitabo in the future. Now, ato pong tan-awon dila ang pulong rapture. Sa may ang Bible manggod wala kay mabasang rapture sa atong Bisaya o sa atong English nga Bible, right? So man mingon wa man na sa Bible ang rapture. And in fact, dunay daghan pud grupo sa mga Christians na di pud sila nituo og rapture. Wala daw rapture. Ang ilang gitan-aw is second coming. Kanang ang rapture ug ang second coming usara. So para nila wala na nang rapture kundi pagbalik ng gyud sa Ginoo dinhi sa yuta. Pero tan-awan nato daghang pagpamatuod nga naad gyud gitawag og rapture sa Biblia. Although dili literally rapture ang nakasulat sa ato nga Bible. Pagkuhaon nato na siya sa Greek language, and the New Testament was written in the Greek, right? So, may mga gitawag nato og languages nga gigamit in writing the Bible. Hebrew, Aramaic, and the Greek. Okay? But in the Greek word, ang pulong dito is harpazo. Kanang gitawag nato sa gitawag nato Greek word harpazo. Kung ato na siyang ngadto sa Latin na pulong rapturo. Okay? Rapturo. But in our English Bible, it is called to be snatched. Sakmit ba ka nga? Sakmiton, anaon. Or sa Binisaya nato, bayawon. Or lalinon. Si Karis, mami, unsa man ang lalinon? Man sa kasabot kay millennial naman gud ni sila. O ano nila vocabulary ha. Okay. So, in our language,
Ang tawag ana is bayaw or lalin, ibalhin. Okay. Na ako ipakita ninyo nga mga picture o unsa ning rapture, unsa ning snatch, unsa ning lalin. Actually, ang akong tatong gi-prepare upat ni sila pero ang ako na lang kay unya kuno di ko kahuman og 1 hour. Basig sab-an ta dire. So, atong tan-awon ang example ni Elijah. Elijah. Diha sa 2 Kings chapter 2, atong mabasa diha, no? 2 Kings chapter 2. Ang say gisulti dito, maigsuon. Verse 11, samtang nagpadayon sila sa paglakaw og nagsultihanay, sa kalit usa ka karwahe nga kalayo, nga giguyod og mga kabayo nga kalayo. Kita mo kabayong kayo? Ano ba? Ingon dire, ang mipataliwala kanila. Og, notice this word, gibayaw si Elias ngadto sa langit, pinaagis sa usa ka alimpulos. Tanawa ka rin ang picture. Para naapoy nganay ka na picture na to ba? Di ko ka picture nga naay kabayo nga kalayo. Asa na magguyod ka kabayo kuno nga kalayo. So gana ba sa English, chariots of fire. Si Elijah wala niagig mamatay physically. Gikuha ra siya sa Ginoo buhi. Gisundo sa chariots of fire. Nya ingon diri kalit siyang nawala. Nya ingon dito nga pinaagis sa usa ka alimpulos. Wow, grabe no? Halaka kuyaw kayo. Another best example of rapture is walay simple lain kundi ang atong Ginoo, si Jesus. In Acts chapter 1 verse 9, atong tan-awon maigsuon, Acts chapter 1 verse 9. Human niya isulti kini, gibayo siya ngadto sa langit, gibayaw. Again that word, gibayaw. Samtang nagtan-aw sila kaniya. Unya, gisalipdan siya panganod o wala na nila siya makita. Ang kalahian naman ni Jesus, si Jesus Christ, niagig physical death, kaya nagpakatao man siya. Kaya tungod sa ato ang mga kasalanan, di ba? Namatay siya sa krus, pero wa nagpabilin sa lubnganan, kaya nabanhaw manggod siya. Unlike Elijah, wa sa moagig physical death. But Jesus Christ, ning agig physical death. Nasadyang nagpakatao siya. Now, maupod unya ang mahitabo ini rapture. Katong nangamatay, atong mabasa unya nga maunag kabanhaw. Kung kita buhi pa, sa kalit mga usab-usab kita. So, padayon ta maigsuon. Naipangutana diri why do we have to be raptured? Ngano man jud kinahanglan matang dagiton, bayawon, lalinon. Unsay tumong? Nabay purpose ang Ginoo. Nganong kinahanglan man lalinon? Now, tan-awon nato ang usang rason ngano nga na ay rapture. Okay. Ingon din ha, by the way, ang rapture, ang Dios, si Jesus, gitawag og muanha, dili mo na og sa yuta, but we will meet at the air. Unya na ato pa nang makatunan unya. So, ang kalahian man gud sa rapture o second coming, kay ang rapture is to the church. But the second coming is with the church. Nga munaog na si Jesus diri sa kalibutan, kuyog na ta nga nakuyog sa rapture. Okay, sundan lang ko ninyo ani nga punto. Now, ingon diri maigsuon, why do we have to be raptured? Nganong kinahanglan man ang kita nga mga magtutuo diha sa Ginoo, kinahanglan man ta nga bayawon gikan diri. Unang sa akong nakita nga rason is aron matuman ang iyang gisaad. Si Jesus before siya ni biya diri sa kalibutan, katong padulong na siya ilangsang sa cross, nakigsulti siya sa iyang mga tinun-an na milin-bilin. Kay nangaguol na gud na ang iyang mga tinun-an sa iyang mga gisulti nga in a little while mubiya siya.
mo nang gi-comfort sa Ginoo ang iyahang mga katawhan, ang iyang mga tinun-an. Ingon niya sa John 14:1, let not your heart be troubled. Believe in God and believe also in me. Ingon niya, nga in my Father's house, ako lang basahon diri maigsoon in Bisaya, sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sutihan niini. Notice verse 3. Ug kung atuan na ako didto ug mag-andam nagdapit alang kaninyo, unsay sulti ni Lord Jesus, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Ingon niya no? Aron bisag asa ako ato usab kamo. Wow! Wow, naisaad ni Lord. Amen. Grabe ha, anang asaad ni Lord, no? Ayaw mo kabalaka. Ayaw mo kaguol. Let not your heart be troubled. Sama sa gi-exhort ganiya, in this world, we will have tribulation. But be of good cheer. For I have overcome the world. Sa John 16:33, kung ako nasayop. Ingon na din sa kalibutan, mapuno mo palag antos. Pero ayaw mo kabalaka, ayaw ka mo kadlok, gidaog ko na ang kalibutan. Ingon ng Lord, nagsaad siya. And He always fulfills His promise. Ang Ginoo ko mo saad, dili para sa tao. Ang tao is, ingon nila, promises are made to be broken. But ang Ginoo, no. He is always true to His word. He is always true to His promise. And He promised, nagsaad siya maigsuon, He will come to take us. Kay aron og asa siya, tuwa usab ta. Hala ka dinon, tuta kayo. Unya naa, nag-andam siya dito sa balay sa iyang amahan. Ingon siya, nag-andam siya mga lawak. Nga atong kaabutan dito, inig adto na unya nato dito. Okay? Now, ingon diha nga naman nga naa may rapture, nga no rapturon man gyud ta. Sa ako nasabtan maigsoon, this is how to fulfill His promise to His people. Tumanon gyud sa Ginoo ang iyang gisaad. Ikaduhang butang maigsuon nga ako pud nasabtan. Diani pud sa pulong niya maigsuon is to rescue us from the wrath of God. Maigsuon aron ta kuhaon og ilikay sa pagbubo na unya sa tanang kapungot sa Dios. Igsuon dili sa motugot nga ang iyang mga niluwas, ang iyang mga gipakamatyan sa cross, mahiagom og apil sa iyang pagbubo sa iyang kapungot sa mga tao nga wala mo ila kaniya. Ingon ang pinadayag 3 Gs. Atong tan-awon maigsoon, pinadayag 3 Gs, tungod kay gituman manimo. Sakto ba ron? Tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga nagpailob ka. Yung sa isutin niya, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan. Sa ato pa kaning kalisdanan karon nga atong giagian, di pa ni mao. Di pa ni mao maigsuon. Karong gibalita sa Masbate, gibalita nato nga naay linog na itabo 6.5. Maigsunan na ay nahugmak na balay, duha na ipatay. Unya gibalita upat ka bulkan ang alert na, no? Alert level 1, matud pa ang Taal, ang Kanlaon, ang unsa pa na Mayon, unsa pa tong usa? Ingon dito maigsunan, kining tanan dili pa ni mao. Dili pa ni mao mga igsuon. Pero ingon ni Lord, usa pa niya ibubo tong gi-share ni Pastor Jonas sa Revelation. Ang mga seal judgment, ang mga trumpet judgment, ang mga bowl judgment, ang tanang 21 ka mga tulo ka city na giingon diha sa Biblia, anha naon niya magkagot gani ang mga ngipon sa mga tao, pero pabilin gihapon silang magbagay ug dili gihapon silang maghinulsol.
So makita nato maigsuon. Kuhaon ta sa Ginoo kay dili ta niya i-apil. Dili ta niya i-apil. Sa maong mga katalagman nga moabot din hiniining kalibutan. Another thing maigsuon. First Thessalonians chapter 1 verse 10. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus nga moanhi gikan sa langit. Gibanaw siya sa Dios ug siya mo'y magluwas kanato gikan sa umaabot nga kasuko sa Dios. Unsay sulti niya migsuon, moanhi si Jesus gikan sa langit, unya unsay sulti dira aron kita luwason gikan sa umaabot nga kasuko sa Dios. Kuhaon tadaan ni Lord. Hallelujah. Kay dili niya buot ta may agom ni ini. Mao na siya maigsuon. Ang third thing ako nasabtan dire maigsuon. Actually daghan pagud unta nga mga rason na nagtudlo ang Biblia. Pero I'm just giving you some of them. Ingon dire maigsunan, the gathering of the saints. Ana na panahon na maigsunan ang mga manikanta nato sa kanabitang hallelujah to the Lamb, kanang tanang tribo, tanang race, tanang klaseng tao nga niya sa kalibutan nga mga magtutuo sa Ginoo. Wala na diskriminasyon, wala na racial discrimination. Kay kitang tanan usara sa mata sa Ginoo ug usahon ta niya, there will be great reunion with the saints. Kadto mga nangamatay naguna nga mga magtutuo diha sa Ginoo ug kadto mga tao nga mga magtutuo sa Ginoo makaila na tuog dili sa pagkakaron magkaila na unya tantanan. Makaila na tanila kinsa si Apostol Pablo, kinsa si Apostol Pedro, kinsa si Mary. Maigsuon kadtong mga tao nga wa ta kitang personal but ana unyang panahona makaila na ta. Amen. Pagkanindot maigsuon no. Pagkanindot hunahunaon kanang gitawag nato great reunion na gitawag og gathering of the saints. Unya nang panahon na mga igsunan, grabe ang udyaka, grabe ang kalipay nga matagamtaman nato. If I have time igsunan, tagaan pa ko sa Ginoo panahon, mai-share nako mga igsunan unsay mahitabo kung tuan nata sa meeting in the air. Unsay mga happenings unya inigtuan na ta didto sa meeting in the air. So naay nindot kaayo nga mga happenings. So I do hope and pray na this truth will bring us encouragement and inspiration. Maigsunan hope taliwala sa ato karon nga giagian. Na maigsunan atong i-desire sa atong kasing-kasing mga loved ones nato nga nauna na nato. Maigsunan nga sila magtutuo pud sa Ginoo. Mao na dihang panahon nga till we meet again. Till we meet again. No? So mauna maigsuon hanggang sa muli nating pagkikita. Ana maigsuon. Magkita ay raday tagihapon. For our stay here on earth, kita puntanan mula bayra ni ining kalibutana. Mga maigsuonan, what will happen to us during the rapture? Sa may tabo nato inig mo rapture. Nabay may tabo nato, gisuti na daan ganina maigsuonan. Ang giingon dito maigsunan sa gisuti nato, unya kita nga buhi pa 1 Thessalonians 4:17, unya kita nga buhi pa niadtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Hallelujah. Ingon pagyud na maigsuon sa atong gibasa ganina, mao kini ang misteryo, dili ang tanan kanato mamatay, apan kitang tanan kalit nga mga usab. Sama kakalit sa usa ka pagpamilok, mahitabo kini inigtingog sa katapusang trompeta, kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili nagayod mamatay, o kita mga usab. Kaning usab nga giingon dire, na ingon diha maigsunan, we shall be changed. All be
chains. Karon ga struggle ta o mga tarungan ta, pagkat ako ay tao lamang. Meaning to say, dili ta perfect. From time to time we fall. Sa karon we are struggling with the flesh. Sa atong unod, kay nakibugno ta. Kay na-desire sa atong unod, kontraryo sa desire sa balaang espiritu. Managingon pa maigsunan kung unsay kanunay nimong gipakaon, mautoy mo dako sa imuhang pagkatao. Kung ang kanunay nimong gipakaon ng imong unod, ang imong makita sa imong kinabuhi, puros mga unod-non o kalibutanon usab. Pero kung ang imong gipakaon sigig pakaon nimo ang imong espirituhanong kinabuhi, mulugwa pud sa atong katauhan ang espirituhanong mga bunga. Ingon diha sa Galatia 5 nga the fruit of the Spirit na dito gisaysay, love, peace, joy, patience, gentleness, meekness, self-control. Giingon dito maigsunan. Now, unsa may mahitabo nato ini-rapture na. Anha na ang kakumpletuhan nato. Anha na ta maigsunan, wala na unyay apan sa ato ang pagkatao. Mga igsunan, usabunta ngadto sa kahingpitan, usabunta maigsunan, wala nay apan, wala nay kulang, wala nay pangitaon pa kanato tungod kay bag-utang tanan, giusab ta tanan. Ang lawas nato nga madunot, ilisan na unya sa Ginoo og mahimayaong lawas. Maigsunan nga dili na madunot, dili na masakit, dili na makubit, dili na makanser. Ing ana maigsuon ang ihatag nga lawas sa Ginoo, inig-rapture na to. Ang rapture maigsunan kadto mga magtotoo nga naron sa sementeryo. Mga igsunan ingon dia, sila mo'y unang pagabanhawon. Manglugwa to sila dito sa ilang lubnganan, just like Jesus Christ when He rose from the dead. Si Jesus Christ wala kapugong niyang batong gababag dito sa putan sa langob nga iyang gilubngan. Unsa kadakong bato, dili basta-basta makuha. Maigsunan, but Jesus Christ rose again, came out from that cave. Maigsunan, kay nabanhaw ang atong Ginoo o padayon siyang nagalihok sa mga katawhan sa Dios. Muna mga igsuon, that will happen to us. We will also be given a glorified body. Bisan pa niya ng panahon na maigsunan, inig-rapture, kung tuwa ka natulog underground ng imong balay, tuwa ka dito natulog sa ilalom sa underground nimo ka natulog, maigsunan during the rapture, dili mapugngan ka sa babag sa underground, tungod kay mulapot na ng kadiha, wala na yung mga barrier, dili pares karon, maigsunan nga bisan ang mga motor, magtiayon mo sakay, paputangag barrier, unya karon maigsuon, ingon na pod, di na napod idayon ang barrier. Muna diha maigsuon nga na mga barrier karon matud pa sa balita na ay nalipay pero napoy daghang nasuko. Tungod kay nakahinayag silang palit, nakagasto na sila, unya di erto, di na lang pundayo idayon. Inigabot sa panahon sa rapture igsuon, bisan unsa pa ang imong kahimtang, asa kang dapitan na himutang, during that time, you will be caught to the air to meet the Lord in the air. Maigsunan, in a twinkling of an eye, we will all be changed. Hallelujah! Na makita na to sa akong karis ganina, kanindot, maigsuon, nga manlupad na ta, mo na na'y panahon na maigsuon na, dili na ta mahadlok o, dili na ta makaingon nga, ano sa pakatakaadtog, laing nasod, ano sa pakatakaadtog Israel, maigsuon kay niya ng panahon na, bisan asa, kaya na nato mabot. We will have a body that's like an angel. My glorified body. Dili na mo batig kaguol, dili mo batig mga balatian, dili na magutmon, dili na mangitag pugas, dili na mangitag pagkaon, kay wala na'y kulang diri ka nato. Ana unyang panahuna. Hallelujah. Imagine nato na maigsuon. Laliman kag ingon ana. Di ka ka-imagine ana igsuon? Na anang panahon na, di na ka nanginhalag replano para makangato ka dito sa sud sa panganod. Mga igsunan, kitagaan na ka sa Ginoo, nga sama ni ana, nga makasugat ta sa Ginoo. One time, nagsakay kong aeroplano, may igsuon, nga to sa Manila. Grabe, lami ako hiton ang katong mga panganod.
daplin ko sa bintana, lamia panguhiton. Nagkuyo ko, Lord, kami ni Inse, na nakay may eroplano. Ay ko, hala Lord, hello Lord, asa matandapita mag-abot diha? No? Nga, kanabita musud ta dito kaning eroplano bitaw, di ba? Kato mga nakasakay, experience ana, nga musud dito bitaw nga, musud dito sa panganod. Ko, hala Lord, asa man tadapit mag-abot? Ma-excited ta, maigsoon. Are you excited? Ingon na ba si Lord, ang magtotoo nga excited sa iyang pagbalik na ay giandam na corona? Kana ng excitement, kana ng expectant ka, nga mubalik na si Lord, kana nagsigi kag huwat nga mubalik si Lord, nga nagsigi kag lantaw, Lord, mubalik na ka. Na kay giandam dahil naka-crown, ana. Imagine ka, naghuwat ka lang, na kay crown, nga gitagana sa Ginoo. During that time sa rapture, kay naa dito ang saulog, na dito ang awarding ceremony, na dito niya ang gitawag og bema seat of judgment, nga naa na dito may ng katong naghago karon sa pagpanangyaw, naa man day nay, wa man day na tangkyuhara sa Ginoo. Woo! Hallelujah! Wa man day na tangkyuhara ni Lord. Abi nato kaning atong pagpanilhig diri simbahan, kining atong pag-ariglar sa mga bulhaton sa Ginoo, tangkyuhon na sa Ginoo, dili. Ingon sa Korinto, unang Korinto 15:58. Ingon niya, be steadfast, immovable always, for you know that your labor in the Lord is not in vain. Mauwan man og magbagyo man o mainit man na, maigsunan dili mapugnan ang mga tao nga iya sa Ginoo, padayon ng mga lagad sa Ginoo. Hallelujah. Mga igsunan kanindot naon-naon na didating kyuho ni Lord ang atong sakripisyo sa atong pagpangalaga diri sa kalibutan ni ini. If we only knew the word of God, the promises of God, may igsunan no more time to retreat, to surrender, but we will move forward and serve the Lord with all of our heart, with all of our strength. May igsunan, because our labor in the Lord will never be in vain. Dili kawang ang atong gigahin sa Ginoo nga pagpangalagad, mga igsuon. Muna maigsunan nga dasigo nato ang atong kagalingon. Na mga panahon nga murag mulikoy padayon pikpika ang imong kagalingon, ayog likoy-likoy diha kay hapit na ta moabot sa dag-anan. Karon pa ba ka mo atras? Karon pa ba ka mo sibog? Di na uso ang mag-backslide. Di na uso ang mag-backslide. No more time. Nanundong ko kausa kay gayon, ana, maigsuon, sa una pa ito nahitabo na mo. Nag-ministry mi sa Maribuhok, sa may barangay Pagnituan, Bukid, to ang magyatuan, na may giatuan dito nga, gibisita na mo. Pag abot na mo dito, marag, musurinder na unta mi. Kay anak kaayo ba? Agdan. Unyawa mi mga pamahaw ba? Nya anak kayugdan, nya gisugat nami sa init sa adlaw. Ingon nami, di na natadayon, ay uli na ta. Uli na ta, di na tadayon. Naman po'y tig, dayon na ta. Na nga na ba? Dayon na ta. Dayon jud mi. Og tuod man pagtungtong na jud namo dito sa ibabaw. Wow! O wa pa mi dayon, di namo ma-experience ang kanindot sa pananawon sa ubos, samtang tuwa mi sa ibabaw. Nay mga butang sa tong kinabuhi, maigsunan di pa nato nakita. So sahay lang maigsunan mo surrender na ta. Basin maghunaw na ta, naapakahan ni paglaom, naapakahan ni maayo sa unahan. Igsuon dili, pareha sa duha ka baki nga istorya maigsuon. Duha ka baki panahon sa famine, unsa may pangitaon sa baki? Unsa may pangitaon? Tubig. Okay, tubig. Ang duha ka baki nagdungan sila pangita og tubig. Maamang ginailaha gikinhanglan tubig. Karon lukso-lukso na sila. Kukak, kukak, kukak. Lukso-lukso na sila kay nangita gud sila, nangindahay sila, makakita sila tubig kay labihan na nilang uhawa, kapoy na kayo sila. Ingon naman tong usa. I give up. I give up. I give up. Ano sa? I give up. Ingon naman po tong usa. Never give up. Never give up. Ano siya? Ang usa naman sa so, give up. I give up. I give up. Atras, sige sa atras. Ang kato namang usa. Never give up. Never give up. Never give up. Sige siya lukso. Pag lukso niya, na-shot siya sa may tubod nga naay tubig.
Pero katong ang give up, patay. Manay nga na usay sa kinabuhi igsuon. Kinahanglan ta mingon never give up, never give up, never give up, never give up. Amen. Amen. Now karon ang pangutana. Ang karon ng pangutana, kinsa man ang marapture? Kinsa man tong mga marapture? Who will be raptured? Sigurado kayo ng kamatuoran, maigsunan, not all. Hala ka diha. Not all. Dili, tanan. Hala. Bisan tanan nanimba, na diri sa One Way Disciple Church, dili day tanan, mga igsuon, mo na sad nakamatuoran. Tungod kay dunay musulod sa simbahan nga walay koneksyon sa tinuod nga relasyon diha sa Ginoo. Ang uban kuyog-kuyog lang, ang uban suway-suway lang, walay commitment, wala gyud maigsuon nga muralag sunod-sunod sa agos. Kay tuwa dito ang barkada, kay tuwa dito ang crush, kay tuwa dito og dain-laing mga rason. Maigsunan apan wala day tinuod pang enkwentro, wala pa day tinuod pang relasyon sa Ginoo. Mga igsunan gitawag na sila professing Christian. Mga sa tawag ana, Kristohan sana kanang dili tinuod, professing lang. Murag murag Christian pero dili di ay Christian ra di ay. No? Christian. Muna diha maigsunan ang word Christian, Kristohanon, gikuha man si Christ, hanon na lang nabilin. Maigsunan ka ng pulong Kristohanon, connect yun na ni Christ, right? Pero daghang nagdalag nga ni Kristo, pero wala pasudla si Kristo sa ilang kinabuhi. Now, ingon diha sa Juan 11, kinsa raman da itong madalag rapture? Katong paluparon pare sa nakita nato ganina. Kinsa raman tong mausab ngadto sa kahingpitan, nga dili na makasala, dili na mag-struggle, dili na magutom, dili na masakit, dili na moagig kanang kaluya. Kinsa raman to? Ingon dito maigsunan, those who believe. Ingon niya sa John 11, si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Notice, ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ha? Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, di ba namatay na tagkausa diha sa sala. Tanan ta namatay diha sa sala, right? Munay ang nahitabo nato, nahimulag ta. We are separated from God. We were dead in our trespasses. Now, pero when Christ came into our lives, gibanhaw ta niya. Gihatagan ta niya bag-ong kinabuhi. O sa ato pa ng paghubad, we were born again. John 3, di ba? Gikuan nato, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So, unsaon ta makakita sa gingharian sa Dios? Unsaon ta makaadto kuyog sa rapture? Ingon ang pulong sa Ginoo, kinahanglan kang matawo pag usab. Natawo bata pag usab. Dili nato trabaho ang pagpakatao pag usab. Trabaho ka na sa balang espiritu sa atong kinabuhi. O dili ta basta-basta mo to o kay daghang tawo miingnon mituo ba ka Ginoo ang magdi mo to. Di ba? Ing ana jud kasagaran tubag. Way labot ang mga ETS. Mingon ang magdi ta mo to kinsa man di na. Okay? Pero maigsunan dili na nga matang sa pagtuo ang giingon sa Biblia. Kundili ang matang sa pagtuo nga naghatod nato ngadto sa kaluwasan. Asa gikan ang maong pagtuo, gikan sa atong pagpamati sa pulong sa Dios. Ingon diha sa Roma 10:17, for by faith cometh by hearing, and hearing by the word of
God. Ang atong basihan sa faith is the result, maigsunan, of the Word of God being preached. Mo nang giwali ni Pastor Jonas, mo nang mga giwali sa mga alagad sa Ginoo, mao nagbuo ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo giwali. That's why ningon si Paul in Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God unto salvation to those who believe. Right? Are we ashamed to share the gospel? Are we ashamed to share the word of God? Mga igsoon, sometimes we are ashamed to share the gospel because the word na imong gi-share wala nakita sa imong kinabuhi. That's why maigsoon, parehara ka ana og nag-promote kag mga products na imong kalami kayo ni pagwapa gid pahamis ang front row. White locks, locks white. Yung ko na hanag ni Kares. O, makitaan ba sa inyo hang face? O, di ka maligo, malax white pa ka? O, maigsuon. Nausahay, maigsuon mag-promote kag product na ikaw mismo wag gagamit. Unsaon ka may authority nga tinuod na makaayo sa imuha na ikaw ga-promote, wag ani ka ni gamit. It must first na makita sa imuha. Mo nang isog do ka musulti. Kay nga naman, imo man ang gigamit og nakita ang proof. Na may evidence. So mga igsunan, dili tanang nagsampit, yung na Mateo 7:21, dili tanang nagsampit, Ginoo nga makaadto sa iyang gingharian sa Dios. Kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. And this is the will of God, that you believe in His Son, Jesus Christ. Mao nay kabubuton sa man nga tuuhan nato si Jesus Christ. He alone is our Savior, no one else. Wala nay lain pang manluluwas ka nato. Dili ang atong paningkamot, dili ang atong kabuutan, dili ang unsang pangkimanggihatagon, pagkapilantropo. No more chance kung kana ang imong saligan. Ang tinuod lang nagluwas sa tua, ingon sa John 14:6, ingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Ako lang, siya lang. Wala na ilain. Those who believe in the Lord, that word believe, that's gitawag na ito may sunog saving faith. That is the result of your knowledge sa imong kahibalo, sa pulong sa Dios, sa dihang giwalihan ka ni ini mga igsuon o gituhuan nimo ang mga pulong nga gisuti diha kanimo, mibuo sa imong kasing-kasing, miila ka sa imong kugalingon, ikaw di ay makasasala, ikaw di kaluwas sa imong kugalingon, di kaluwas ang pagpangadji sa bisan kinsang paagi, bisan unsang paagi, bisan pagkabayad ka og daghang kag kwarta, tabunan kag kwarta, ibayad sa tanang mga tsi, sa tanang mohimo ana aron ka kaluy-an og ibalhin ka gikan sa purgatorio ngadto sa asa na po na ibalhin. Muna usahay makaigsunan, dili ni sa ingon nga pagpanghilabot. I know nga madunggan ko ani niya kay naam dinig record. Na ito na po na badging gamay. Nga manghilabot na po na. Maigsunan, this is not to panghilabot. This is the truth that we need to accept. Maigsuon, unsaon gud nimo pagbayad ang imo gud na nga sala bisan pag ikaw pay tag-iya ning Lourdes. Apilo na nato ang buhol, ikaw na tag-iya ani kinadatuan ad gud kakaayo. Una na ikamatay nimo daghang mga kay kayang magbayad og mga espesyal dili ra ordinaryo nga mga pamisa. O kinalamian pa kayo ang imong lungon, kinalamian pa kayo ang imong lubong, mga igsunan, lami kayo ang serbisyo panahon nga ikaw naadiha sa maong kahimtang. Maigsunan, walay igong salapi. Ingon ang Salmo 49, dili igo makabayad, walay igong bahande, nga ikabayad nimo, aron maluwas ka, o dili may adto sa lubnganan. Walay laing maluwas nimo. Dili ikaw. Na ako'y maistorya, igsoon, wa may lain makaluwas na to, kitaraman. Hai, kitara ko na makaluwas. Mag-ampo lamang good.
Igsuon, kung mahimo dayta pagluwas, ngano mo naog pa man si Jesus ay palansang sa cross? Na maluwas raman dayta sa atong kugalingon? Muna maigsuon, kinsay ray marapture, katong tinuod nga magtutuo, katong tinuod nga miila kang Kristo, dili lang kutob sa bakba, kundi tungo sa kinabuhi nakita, dili lang sa kutob ra magtutuo, tinun-an pagyud niya. Dili lang kutob na, tuo mo ko Ginoo. Pero wala gyud pagpadayon, pagpangalagad, walay commitment sa Ginoo. Igsoon ilhana nato ang iya na gyud sa Ginoo. Dili na malingaw sa kalibutan, dili na malingaw sa sala, dili na malipay sa mga butang niining kalibutana. Ang yang kanunay gipangandoy ug gitinguha diha sa ang kinabuhi nga makaila pa niya si Kristo. Ingon niya sa Filipos 3 like Paul. Paul that time was 30 years na sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. And yet ingon siya, one thing I do. Iyang kalimtan ang tanan giisip na basura lamang aron maila ko pa si Kristo ug ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Ing ana ba ang atong tinguha? Ingon diha sa Hebrehanon maigsunan, we are not those who will shrink back, but we are those who will persevere. Maigsunan sama sa sundalo, ang sundalo samtang gisamaran, padayon nga tumatapang. Lumalaban, maigsuon. Muna sa atong kinabuhi, maigsunan, we will be encountering persecution. Sure ta ana, maigsunan, for it is written. Naagi man lutos na to, biyay-biyayon ta, bugal-bugalan ta, mulapas baya mo dihag langit, murapod mo kinsa, buhi pag-ani mo, kay baw na magnaluwas mo. Unya raman mo makabalo, maluwas, mamatay na ta. Kinsa pa may maluwas na itong namatay na ta. What if pinigmata na to, adit na naluwas? Muna maigsunan, to make sure of our destiny. Ang desisyon dili ugma, dili sa unyag mamatay na. But the decision asa ta gusto mo ato is now. Ingon ang pulong sa Ginoo, now is the day of salvation. Now. Dili maigsunan unsya na lang. Unsya na lang. Basin. Maigsunan ko diri. Ani akaron diri. Make sure na nasabtan nimo giunsa ka giluwas sa Ginoo. Make sure maigsunan. Make sure of your relationship with the Lord Jesus Christ. Dili ra maigsunan dahom-dahom ra. Dili lang basin-basin ra. But make sure how you can be sure. Read your Bible. Study the Word of God. Meditate the Word of God. Live by the Word. Muna maigsunan ang giingon dira sa pulong sa Ginoo. An ko ga naglantaw ko dire maigsunan, Lord, tabangi in taon mi nga dili lami dahom-dahom ra sa among kinabuhi. Tungod kay ang tinuod na Kristohanon makita sa bunga. Kumusta man ang atong mga bunga? Ang santol ba mamungag mangga? Ang kaimito ba mamungag biyabas? Ingon ang pulong sa Ginoo, you will know them by their fruits, because many will be claiming that they are Christians, but their lives deny. Ang ilang kinabuhi naglimod sa ilang claim nga sila Kristohanon. Muna ingon si James, ipakita sa buhat ang inyong pagtuo. Ipakita ang bunga. Dili kay maigsunan magbuhat kag maayo aron maluwas ka. Kung dili tungod kay luwas ka, ipakita ang ebidensya nga ikaw luwas. Maigsuon, may numdum ko sa usa ka istorya, sa usa ka eagle nga naimugso kuyog sa mga pato. Sa pato. Dito manggod siya natapo ang iyang itlog sa mga pato. Naidaghan kabiri pato. So nibukang itlog kuyog sa mga pato. Og sa dihang nagtubo siya, nagkinabuhi siya usa ka pato. Kay ay ana. Kay pato gud siya. One day nakahangad siya. Namian niya uy. Kalamian niya kay dako nga langgam, unya musungasong siya sa unos, sa hangin, sa bagyo. Ingon niya nindot, unta makalupad, unta ko parahas niya no. Nga siya, ang iyahang niluparan, ana ra kutop, ana ra kay, na-train man siya kuyog sa mga pato.
ug wa day sa kaybalo, usa day siya ka agila. Maigsuon ang usa ka istorya nga ang agila, ang mama sa agila, ing ana day ilang teknik pagtudlo sila mga anak itungtong siya sa kinatumyan sa buntod, sa bukid. Unya iyang ibutang sa kanabitang peligroso gud nga kuan gyud kanang bang mo di gyud way makasabot nga kinahanglan siya makaton og kapakapas sa iyang mga pako. Trinon gyud na day sila bago pa ganing nabukas sa ilang itlog, may iksunan trino na sila dito, unya kapakapahan silang inahan, unya kung makita na di pa dyan kasugakod, sa una po siya, unya ibalik na po siya dito, unya pagkahuman iya na pong isuway na po hantod siya, nahimo na yung tinuod nga kusgan nga agila. May iksunan nakalimuta, nga bisan tuod nagpuyuta aning kalibutana, we don't belong to this world anymore. We don't belong to this world anymore. We are not of this world anymore. Maong masilag nato ang tao sa kalibutan because wala sila nakaila sa atong Dios nga nailhan. That's why they will persecute us. Batuhong tagdaghang mga pulong nga sakit. Mga igsunan, thank God if you are persecuted for Christ's sake. Paingon si Lord, for great is your reward in Him. Dako ang ganting nagpaabot kanimo diha kaniya. Kay mo ang iyahagyod na mga katawhan igsunan will sometimes go and suffer persecution. So mga igsunan, asa man taana ang dapita hapitas luibi kasab-an ako ani. Mga igsuon ingon diha ang tinuod lamang nga magtutuo nga nakitaan og ebidensya sa iyang kinabuhi maulang di ay ang makakuyog sa rapture. Dili nagpasabot katurang wanay sa kay wa pay taong dinhi nga di makasa. Bisan karon nakasa manggaling tas atong nahuna. Wa pa tay gibuhat pero atong nahuna gasuri-suroy na daghang imagination. Daghang mga sa may sala sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Pakapinan pa og sa wala pagbuhat sa angay buhaton. O ba? Oh. Dili na but pasabot nga katong ma-rapture katong wa na jud sa di na jud makasa kundi kadtong tinuod na nga nakakunik na ni Jesus Christ the true vine. Og ang nakakunik magpabilin ninduta sa kanta ganina unsa di galing ko kabalo sa tanang lyrics. And I word ito nga nag-strike sa ako magapabilin. Ato. Nay kanta bito ganina sa worship nato magapabilin. Kay ang tinuod nga nakakonect gyud ni Jesus Christ magapabilin. Bisan pa nagbagyo-bagyohon pa na siya, magapabilin na. Wow! Salamat sa Ginoo. Daghang sorpresa may tabo unya sa rapture. Ang imong gituuhan nga naa didto wa di ay. Ang imong gituuhan nga wa didto tua di ay. Muna may igsunan daghan ganahan daghan pa kong i-share para ane pero kulang na jutag time. Now, ano sa man po di ay mag-rapture? Daghang gatagna-tagna pod. Daghan na pong gatagna-tagna. Katong miaging 2000 ingon niya Y2K kuno mag-rapture na. Kanumduma na istorya na katupoday, wa pa gani mag-Y2K, dapat panahon nga, na ay nagpanangyaw nga, motong uban nga, ag ilang mga buntis, ipangkuha. Kaya di ko no ma-rapture pa sa buntis, sa lakadiha. Hoy, kamo mga wapa na minyo, diriya niya. Basi pingo mo, di na lang kumaminyo, ay kanya mabuntis ko, niya. Nira ba di ko ma-rapture pa sa buntis, sa lakadiha. Tinuod na migsunan during that time, kanang wala sila kasabot, no? Na mauto ang uban na lang napakuha na lang sila kay buntis kay di kuno sila kakuyog sa rapture. Ang uban gi pamaligya nag ilang mga balay kay kuno kanang ma-rapture na kuno. Hala no? Mas bright pa dai sila sa Ginoo. Kay ingon man ang Mateo, tanawar ako kuno si Mateo. Hallelujah, mulapas na gid ko ani ron. Alas 11 ka ko ani mahuman. Ingon dire maigsuon. Diha sa Mateo, nanaba diha ka res, anus-a mo balik ang, anus-a mag-rapture. Anus-a man mag-rapture. Naigisuti diri sa
pulong sa Ginoo sa Mateo. Now no one knows. No, sa Matthew 24, verse 35 to 39. Sige, dungan kung tagbasa ko be, karong aron po mo mata-mata po gamay. Okay? Sige, ready, go. Verse 35. Ang mga tao nagpadayon sa landa nilang buluhaton, sama sa pagkaon o pag-inom o pagminyuay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa hitabo, hangtod nga ang lunop miabot, og mibanlas kanilang tanan. Sama unya ni ini ang mahitabo inig abot sa anak sa tao. Nabay nakatagna, nabay nakabalo. Ayaw pagtuo anang maingon maigsunan nga karong pitsaha ana Septembre maana na ang Ginoo. Dili God, bright pa na sila ni Jesus. Si Jesus gani amahan ra kuno nakabalo, wala ang mga anghel nya kung diretsyon pa natog basa ang 2 Thessalonians, ayaw kuno mo pailad. Ayaw pailad. Ngamingon nga, nibalik na ang Ginoo. Maigsunan kay naay naaptay gihulat, maigsuon una may tabo ang pagbalik sa Ginoo. Wow, maigsunan. And you know what? Wala man tuod ta kahibalo kung kanusa ang eksaktong oras, adlaw, buwan, tuig, moabot ang atong Ginoo. One thing is sure. It's very, very, very soon. Murag di sila nalipay, mabalik na si Lord. Mingon siguro sa wapagani ko'y liwat, mabalik na ng Ginoo. Mo pagani pagsugod na kong tanom, o pagani katurok. Balik na Ginoo, di na ko pahimos adto. May igsuon, no one knows. But kung imong studyuhan ang mga dagan sa panghitabo karon, even kung mayunta sa Lebanon, katong Beirut, Lebanon, katong dunay nahitabo nga pagsabog. Kung imong studyuhan di ay na maigsunan, that's possible way na mo trigger ang saad sa Ginoo nga giingon ang giingon sa Bible in Isaiah 17, unsay mahitabo sa Damascus, Syria. Kanang Damascus, Syria ma-destroy gud na siya. And posibilidad bisan kung wala pay gira moabot kung parehas sa Lebanon wala na may gira sa ilaha nganong nibuto man tog nakadami so daghan kaayo mga tao o mga butang dito nila. Mga igsunan kung imong tun-an ang movement karon maigsunan sa atong panahon. Wow. Di na ta maingon nga maglangan-langan pata kay naana sa putahan na isang tikang na lang maigsunan. Maabot na gyud ang giingon nga mobalik na siya. Dili pa siya munaog diri kun dili musugat ta niya. Kita nga gikan diri kung buhi pataan ang panahon na change ta into a glorified body. Katong nangamatay na magtotoo ni Jesus Christ, mabanhaw sila and together we will meet the Lord in the air and that's gitawag na tog rapture. Atubang ta sa Ginoo. No one knows but probably very very soon. Duol na gyud kaayo mga igsuon ang iyahang pagbalik. Maigsuon, what to do while waiting for the rapture? Unsa man day atong buhaton samtang maghulata? Wa God, lingkod. Mangitag lingaw, kay way lingaw, kay COVID. Maigsunan, sa tinuray lang na atay hope gyud nga giingon sa Ginoo. Ngay nigbalik niya maigsuon, grabe ang ninduta kaayo mahitabo sa tua. Nabisan karon mga panahon na maigsunan kining atong giagian karon nga COVID no nga situation nga makalilibog uyamot ang mga pamatakaran unsaon nato respondihan ang kining COVID nga dili makaspread. In fact, sa balita diri sa Bohol, matud pa ang Talibon kuno og Bienvenido, duha ka mga isla maigsunan na nakusog ang pag-spread sa COVID
Tungod kay possible nga naay mga na-connect dito sa Cebu nga naay kusog dito nga spread sa coronavirus. But maigsunan, samtang kita maigsunan, unsay atong buhaton, samtang naghulat ta sa Ginoo. Samtang naghulat ta sa rapture. Unsay giingon sa 1 John 3, ato na lang kumudritso sa 1 John 3. Unsa may atong buhaton, samtang maghulat ta sa Ginoo. Nabatay buhaton? Naa? Unsa man di ay ang atong buhaton. 1 John 3, 1-3. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma samahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo ug tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios. Ug tungod niini giisip kita nga mga anak sa Dios ug mao gayud kana kita. Ang hinungdan nganong wala makaila kanato ang kalibutan nga wala makaila sila sa Dios. So ayaw mo katinga nga isnabo na mo sa dili ninyo sa dili magtotoo. Akan best friend ninyo murag wa nakaila ninyo. Na mura na ang tan-aw, mura na tagnaay mga sakit na mananakod. Nga di ta mapaduol nila matakdan nya ta. Nga basin nagtuo sila natay COVID. No? Murag ing ana ba ang tan-aw sa uban nato? Nga kanhi suod ka ita. Kanhi ug nasle problema daganan ta. Pero kay nakristohanon ka, quits na ang tanan kay di na nakaniya kaila. Di ta matinga ana, amen? Ayaw ka pa niya, ayaw panluod, di nakatagdon. Ayaw panluod, iampo na lang noon sila. Nga makakita sila sa atong nakita. Ayaw sila kay obse. Ayaw kay ubos, ayaw panluod, ayaw kasultig bad against nila. Kay tungod kay ang imong nakita, wala pa nila makita. Namingon sila, bugiro po ka, mura po ka kinsa. Sige lang, sagdi lang nga bugiro ka. Sa tanaw nila, time will come, makakita na po sila sa atong nakita. Di pa sila kasabot karon, pero og sila tinawag sa Ginoo, makasabot na po unya sila. Amen? Amen. Unya ingon dire, minahal kong mga igsuon, kita karon nga mga anak na sa Dios, mga anak pa sa Dios ang naa dire. Amen. Wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Di pa nato musulod sa atong imahinasyon ba? Maunsa jud ay tano? Ingon man gani sa 1 Corinthians, di ba? Wala pa'y mata nakakita, wala pa'y dungga nakadungog, wala pa'y di pa nabati, na ba? Ang giandam sa Ginoo alang sa iyahang mga katawhan. Di pa na to na-feel. Kung nakalipay, nakakaroon dire, kung naka-experience, kanang kinalipayan, kakay dire, dili pa na mao. Igsoon ingon dire, wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Unya kita. Apan ang nasayra nato, nga mao, nga inig-abot na ni Kristo, unsa naman ta? Mahisama kita kaniya. Kay makita lang kaniya, makakita na ta ni Jesus. Ingon man niya dire, makita man nato siya kay siya sa iyang siya. Lipay naman ganit ang feeling ra. Beki sabay naka-feel, nag-presence ni Lord. Nalipay mo wa. Dang hilak yan ay ag-abot ang sipon ug luha. Kanang naatay touch ni Lord. Ano bang nabati na to ang hikap mo? Sa hikap mo. Kanta na po ganina, di ba? Sa hikap mo. Mao ba to? Kanay nga na. Naman ganit ay kalipay sana mga luha maglumba panagan diri kay nabati na to ang hikap sa Ginoo, ki-embrace sa Ginoo ka, labi na kung naakasalo kaayo nga sitwasyon sa imong kinabuhi niya, feel nimo gi-embrace ka ni Lord. Wow, secure kaayo ka. Bisan pag naakay problema ang gidala, kabalo kang wa ka nag-inusara, kay naagod ang Ginoo nag-uban sa imuha, og siya ang mulig-on sa imuha, og siya ang muhatag kanimo og sulbad sa imong problema. Ning hilak na kagduro dili kay naguol ka, ning hilak kay gibati kag kalipay kay gihigugma day kas Ginoo. Kana feeling pagani na. How much more og makita na nato siya sa iya gayong pagkasiya. Hallelujah. Atong palakpakan ang Ginoo, maigsuon.
ang mga excited, magmakpak para sa Ginoo. Wow! Unya ingon pagyud niya, muliwat na taniya kay mahisama naman kuno taniya. You know what? We are saved to be like Christ. Giproseso ta ni Lord karon. We are in the process of kanang gitawag nato maigsunan nga mahimutang sama niya. Mabalik ang original nato nga image nga giguba ni Satanas tungod sa sala. We were gi-create ni Lord in His own image and likeness. And time will come by His power, by His grace, by the workings of the Spirit of God in our lives. Karon maigsunan giproseso ta. Ninumdum ko sa gi-share ni Pastor Jonas, dawata ang pagproseso sa Ginoo. We are in the process og ang sangputanan sa maong proseso mao nga muliwat ta ni Kristo sa atong kinabuhi. We will be like Him. Hallelujah. Mahimutang pareha na unya niya. Wow, kanindot Lord. Nindutan na maigsuon. Ayaw mo surrender. Kabalo ko nga daghan patag sa gubangon while naapata dinhi. Maigsunan naghampatag sa gubangon. Ayaw mag-ingon nga hayahay rag kanunay. Nay mga panahon maigsunan nga bako-bako na turbulence ang atong agion. Pero makaigsunan ayaw tag kaluya. Focus sa race sa dag-anan nga giset ni Jesus. Fix your eyes on Jesus, the author and the finisher of your faith. Mga igsuon, hapit na. Ingon niya igsuon nga ang tanan nga nakabato ni ini nga paglaom unsay day buhaton nato while we are waiting for this nga nakabaton tag paglaom unsay mahitabo nato in the future during the rapture inikuha na sa Lord nato maigsunon unsay buhaton nato while here on earth. Ingon niya maigsuon ug ang tanan nga nagbato ni ining mga paglauma diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon ingon nga si Kristo putli suwala niya tuguting kanunay siyang mahugawan sa sistema ani-aning kalibutan. That's why giingnan ta sa Ginoo, do not love the world and the things of this world. Kain unsa man naa di ay aning kalibutana, the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life. Ayaw na diha kay gugma. You are now separated from the world because you belong to Christ. We belong to the kingdom of God. We belong to the light and not in the dark. So mga igsunan, that's what we do while waiting for our Savior to come to take us home. Samtang gapaabot niya, let our lives be a message sa mga taong wala pa kaila kaniya. Let our life be a light to those around us nga napasangit-ngit. Hayaan nato makakita kailang kahayag o magiyahan sila padulong sa dalan nga padulong sa kinabuhi diha sa Ginoo. In Revelations 22 verse 20, yung sila, ay salamat na human rajud ni si Jain tawon. Kulpaan namig na ikagawad mo doong direk tanod. Kay ning lapas mo sa inyuhang curfew sa pong iulan man po niya. Sige na lang. Okay. Revelations 22:20. Siya nga maoy nagmatuod ni ining tanan nag-ingon na siya nga maoy nagmatuod aning tanan. Ang sama ning tanan katong atong gipang-isgutan. Siya ang nagmatuod anang tanan. So dili butbot. No, dili ni bamutbot, no? Kundi gipamatud-an kinsay nagpamatuod. Isaiah 46:9 and 10 ang nahibalo sa wala pa nahitabo. Ug unsay sang putanan ingon niya, mubalik gayod ako sa dili madugay. Nya ingon niya, hinaot pa unta, dali na Ginoong Hesus. No? Ganahan na maabot na si Jesus. Mura di sila ganahan. Murag wa paghapon sila makasink in sa ilang mind
Na mabalik na si Jesus, hadluka man na. So ang uban na hadluka man na. Pero kung naa kay mga sa kinawigikan sa abroad, unya mingon mauli na siya, perti dyan mong pangandam inikabot. Hopefully, ing anak po ang atong pagpangandam, kay hapit na maabot ang atong Ginoo o kuhaon ta og ubanon na taniya. Kuhaon na tagikan diri aron wa nay COVID. No, di na ta paapilon sa COVID. Kay nanan na babi nag-abot nga lain na po di COVID, lain na pong virus. Ala, unsa na may ngangana nang pudna sa virus, ala sige diha. Pero may igsunan, makubid o madi makubid, basta ang importante, ikaw ang Ginoo, doon na mo'y sakto nga relasyon. O kasayod ka, nga kubanon ka niya, o kuhaon ka niya, tangtangon kagikan aning kinabuhi ang way lami, wa joy lami ning kalibutana. Kay adtuon ta niya sa lugar nga wala nay kasakit. Lunlun lang maigsoon kalipay ang naa didto. Walay man nag-away didto kay puro gugma na ang naghari kay ang Dios gugma. Mao na didto maigsunan sa lugar nga giandam sa atong amahan unya sa taknang panahon. Amen. Amen. So maigsunan lastly, don't miss your visitation. Ayaw pakyasa, don't miss. Ayaw sayanga ang higayon nga gihatag sa Ginoo sa imuha. Dili sulagma nga niya mo karon diri. And you have heard this message because God has a purpose in all this. I do hope and pray that this gives you encouragement, inspiration to move on, to go on, to press on, and not to shrink back. Padayon ta maigsunan kay hapit na ta moabot sa dag-anan. Amen? So I hope and pray magampo ta maigsuon. Amo langit nung Amahan, salamat jud kaayo Lord. Dili gud namo Ginoo matukib sa among mga pulong Lord, unsaon namo kapasalamatan. Lord, sa daghang mga tao aning kalibutan. Apil mi Lord sa imong nakit-an. Apil mi Lord sa imong gipili. Apil mi Lord sa imong giluwas. Apil mi Lord sa imong gitawag. Apil mi Lord sa imong gisaaran o puloy-anan o banimo hantod sa hantod. Gagukod namo Ginoo ang imong kaayo. As we will dwell in your house forever. Lord, thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord, oh God. Like your prayer, Lord, in John 17, oh God. Not that, Lord, ingon ka nga dili sa ingon nga kuhaon na kami diri sa kalibutan, Lord, but ingon ka, Lord, keep them from the evil one. Ang pingi kami Ginoo batok sa dautan. Batok sa kagitgitan. Tabuni kami Ginoo sa malapad mong mga pakmo, Diyos. Lord, wala milain Ginoo, Lord, kasandigan. Gawas lamang diya kanimo Ginoo. Sa pagharong namo, Lord, dining kinabuhi, O Diyos. Sa nagkadaiya Ginoo nga mga sitwasyon nga gitugutan nimo sa among kinabuhi. Wala miigong gahom, wala miigong kusog, kundi gikan lamang kanimo, Dios. Salamat sa mga pulong mo, Lord, nga buhion nimo sa among kasing-kasing. O nga dili kini mo labay kawang diri kanamo, God. Tabangi kami sa matag karon ug unya nga makahinumdum kami sa imong mga saad ug magaukay kami sa imong pulong diha sa Biblia. Og among kanunay Ginoong pangitaon ang imong mga saad. Lord God, salamat kayo Ginoo. Og padayon mo kaming gunitan hantod mabot sa dag-anan, Lord. Father God, salamat Ginoo nga saad mo that none can separate us from your love. Walay makapahibulag kanamo diha sa imong gugma, Ginoo. Hallelujah. Salamat Amahan, dalaygon kayo ang imong ngalan, Lord. Takos ka namong pasalamatan. Takos ka namong pasidunggan. Takos ka namong ulian, Ginoo, sa tanang mga pagdahi. Pagpasalamat. Diya lamang sa ngalan sa iyong buktong anak na si Ginoong Jesus
ang tanan mingon, Amen and